Hi po, God bless you. Naalay gusto i-share si God sa tua. Yes, usahay di ba maka-feel man taog when God is silent. Pag silent ang Ginoo, wala kay ma-feel sa iya ha. Dili ni mo feel ang iyahang tabang kanang murag wala gani si Jesus. When God is silent, kabalo mo unsay but ipasabot ni God anak. Murag feel ninyo nga murag wala si God sa inyo ha, murag wala siya ni tabang sa inyo ha. For example, naa kay gusto, naa kay gipangayo sa Ginoo pero wala niya gitubag. Yes, wala niya gitubag. Kanang murag wala siya naminaw sa imuha. Sa muna-huna nga murag biyaan ka ni God. Nga bisan unsa imuhang ampo wala naminaw si God. Pero when God is silent, it doesn't mean nga absent ang Ginoo. Yes, naa si God. Dili gid na mawala si God sa atoa, ginatan-aw lang ta niya. Ginatesting ni God ang atong faith nga bisan naa ka sa sitwasyon nga feel nimo wala naminaw ang Ginoo. Ginatesting lang niya imong faith nga bisan wala nimo nakuha sa iyaha ang imong gipangayo, pero naa kay dakong pagsalig gihapon sa iyaha. Buog gihapon imong faith sa iyaha ba nga, Lord, kabalo ko nga ginatesting lang ko nimo.